Nakita mo ba kanang mga kahoy nga anaa sa kabungturan ug ang uban pang mga butang nga anaa sa libot kanimo? Ang Dios maoy nagbuhat ni anang tanan. Nakita mo ba ang mga baka ug ang mga kabaw? Ang Dios mausab ang nagbuhat niya na kanila. Ang mga baboy ug ang mga manok ug ang mga iro, kining tanan mga binuhat usab sa Dios. Tan-awa kanang mga matahom nga bulak ug pamati ang awit sa mga kalanggaman. Kining tanan mga binuhat usab sa Dios nga atua sa langit. Siya mao ang matuod nga Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butang nga anaa ni ana. Pamatii ang mga bata nga naganagdula-dula ug ang mga batang bag-ong gipanganak nga nagauraray sa mga bukton sa iyang inahan. Kanang tanan mga binuhat usab sa Dios. Sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, matahom kini og hingpit usab, og ang unang lalaki o babae hingpit og balaan usab sila. Sa nagatuman og nagahigugma sila sa Dios, mga malipayon sila. Ang Dios nag-ingon sa tao nga kinahanglan siyang mutuman sa Dios aron dili siya silutan sa kamatayon. Apan dihay usa ka daotang kaaway sa tao nga mao ang yawa. Nga sa usa ka adlaw ni ana miduol kini sa tao og pinaagi sa bakak, gipasupil niya ang tao batok sa Dios. Unya ang tao nakasala og sa human ni ana nangausab na ang tanan. Ang tao dili na malipayon. Mibati na sila sa kaulaw og buot nang mutago gikan sa Dios. Nakaila siya sa iyang pagkahubo. Apan nahigugma paghihapon kaniya ang Dios. Busa misugod ang Dios pagpangita sa tao nga nagatawag sa pag-ingon, Adam, hain ka. Sukad ni adtong panahona ang tao sa kalibutan, lalaki, babae ug mga bata usab na nagpatalinghog na sa yawa ug na nagpanupil batok sa Dios. Tungod niana ang tanan dili na magahinulsol sa ilang mga sala ug dili na mudawat kang Kristo ug magaanto sila sa walay katapusan sa infierno. Ang mga tao naningkamot sa pagtago gikan sa Dios. Apan nakita sa Dios ang tanang mga butang bisan pa ang ilang mga ginahuna-huna. Apan ang Dios nahigugma sa tao og naningkamot siya nga mobalik ang tao ngadto kaniya. Apan tungod sa iyang mga sala nga nagaali sama sa maitom nga panganod sa taliwala sa Dios og kaniya, dili na siya makahimo sa pagbalik ngadto sa Dios. Busa gipadala sa Dios ang iyang kaugalingong anak nga si Hesukristo nganhi sa kalibutan aron sa pagdawat sa silot alang kanato. Mahimo kini ni Jesus tungod kay wala man siya'y sala nga kaugalingon. Nag-anto siya sa krus alang sa atong mga sala. Gidawat niya ang silot sa atong mga sala aron kita ikapasig-uli ngadto sa Dios. Namatay siya sa krus alang sa atong mga sala apan nabanhaw usab siya ug mibalik ngadto sa iyang amahan didto sa langit. Masayo na karon alang kang bisan kinsa, alang kanimo sa pagduol sa Dios. Ang kinahanglan mong pagabuhaton mao lamang ang pagtuo nga si Kristo Jesus ang nagpala sa imong mga sala ug ang pagdawat kaniya ingon nga imong manluluwas og Ginoo. Ang Dios nagatawag kanimo nga nag-ingon, umari ka og dili ka pagapakaulawan. Kung mamatay ka, makapuyo ikaw sa langit kauban sa Dios sa walay katapusan. Sa dugos na Ginoo, may kalawasan ko. Sa dugos na Ginoo, may paglaom dayon. Hingpit nga panalikod, gihatagkan ako. Kay sa dugo ni Kristo, may kalipayng dayon. Maingon sa karnero, nasa laag ikaw, ang dakong magbantay, naga
Niadtong dugay ng panahon, misamot ang pagkadautan sa mga tao. Busa mingon ang Dios, laglagon ko sila tungod kay hilabihan na ang ilang pagkadautan. Apan may usa ka tawo nga masinulondon sa Dios. Ang iyang ngalan mao si Noe. Si Noe gisugo sa Dios nga nagaingon, sultihi sila nga moabot ang makalilisang gayod nga paghukom pinaagi sa lunok tungod sa pagkadautan nila. Kinahanglan silang mubiya sa pagkadautan nila. Unya mingon ang Dios kang Noe, pagbuhat og dakong sakayan aron kung moabot ang lunok, maluwas ka og ang imong panimalay. Gisugda ni Noe pagbuhat ang sakayan. Gisultihan niya ang katawhan samtang nagabuhat siya sa sakayan mahitungod sa lunok. Apan gikatawan lamang siya nila. Og nagpadayon sila sa ilang pagkadautan og wala maghinulsol. Unya miabot ang panahon og ang Dios mingon kang Noe, dad-a ang imong panimalay uban ang tag sa kapares sa mga mananap ngadto sa sakayan. O, dako ang ilang kagahom. Unya, gisirhan sa Dios ang pultahan sa sakayan. Og sa human ni ana, mingulan sa hilabihan gayod. Nangalisang ang mga tao, og mingtuktok sa pultahan sa sakayan nga nagaingon, Noe, Noe, ablihi kami, ablihi ang pultahan. Ulahin na, mitubag si Noe, gisirhan sa Dios ang pultahan. Nangamatay ang tibuok nga katawhan. Ang tibok nga kalibutan gilunupan og nangamatay ang mga daotang tao. Apan ang panimalay ni Noe naluwas didto sa arka. Karon daghan usab sa katawhan sa kalibutan nga mga dautan, nagapangawat og mga nagapamakak sila. Ang mga kalibutanong butang lamang mao'y ilang ginapalandong. Busa nang himulag sila sa Dios, apan ginapahinulsol sila sa Dios. Buot niyang muduol sila kaniya aron maluwas, apan daghan ang dili mobuot. Ang Dios balaan, pagasilutan gayud niya ang sala, may paghukom pang umalabot. Si Hesukristo maoy magahukom sa tanang mga tao. Kining paghukuma, labi pang makalilisang kaysa lunok. Ang mga daotang katawhan ihulog sa impyerno human sila mamatay, apan gihigugma sa Dios ang tao. Naghimo siya og paagi, aron dili kita maha-infyerno. Gipaanhin niya ang iyang anak si Hesukristo, alang kanato aron mamatay sa krus, sa pagdawat sa silot sa atong mga sala. Karon giablihan na niya ang pultahan, aron makabalik kita ngadto sa Dios. Pinaagi kang Kristo, nga mao ang magaluwas kanato, aron makasulod kita sa langit. Ang panimalay ni Noe misulod sa pultahan, og naluwas sila. Si Jesus mao ang pultahan sa kaluwasan, alang kanimo. Sumulod ka karon, ayaw isalikway ang pagdapit sa Dios. Tumuo ka kang Jesus o ginulsoli ang imong mga sala. Tinagsaa pagsugid ngadto kaniya og biyai sila dayon. Ingna siya, O Dios, daghan gayod ang akong kasalanan. Pasaylua ako, luwasa ako gikan sa makalilisa nga paghukom. Jesus, mituo ako sa imong kamatayon, nga mao kini ang alang sa akong kasalanan. Sumulod ka sa kasing-kasing ko karon, ug tumanon ko ang imong mga pulong. Bisan tanan mahanga, mga bitun man, panggahom sa dugo niya, magapabilin pa. O mga nanawala, doon sa Ginoo, kay sa dugo ni Kristo, may kaluwasan ka. Nagakahadlok ba ikaw? Nagakahadlok ba ikaw sa sakit? Sa mga dautang mga espiritu? Sa kamatayon? Sa mga espiritu ni adtong nangamatay na? Aduna ako'y maayong balita alang kanimo. Suginlan ko ikaw sa usa ka manluluwas gikan sa tanan mong kahadlok. Kini siya mao ang Ginoong Hesukristo nga bugtong anak sa Dios nga matuod.
Didto siya magpuyo sa diin atua ang bugos nga kalipay. Apan nakita niya nga ang mga tao dinhi sa kalibutan na naglunang sa sala og nakapasubo kini kaniya. Labot pa, nakita usab niya nga sila adunay mga sakit og kahadlok. Og tungod kay nahigugma man siya kanila, gitalikdan niya ang iyang puloy-anang langitnon, og nanaog siya dinhi sa yuta, og mipuyo siya uban kanato dinhi. Gihimo niya kini, kay buot niyang tabangan ang mga tao nga dautan, kay siya balaan man. Hingbaluan ni Jesus nga ang silot sa sala sa mga tao, mao ang kalayo nga walay katapusan sa infierno. Og dili siya buot, nga muadto ang mga tao ni adtong dapita. Busa siya maoy midawat sa maong silot alang sa atong mga sala. Tungod ni ana, namatay si Jesus sa krus. Kung dili mo dawaton si Jesus ingon nga imong manluluwas, naan ikaw gayod maoy magapasan sa silot sa imong kaugalingong mga sala. Apan kung tuuhan og dawaton mo si Jesus, hugasan niya ang imong mga sala og ihatag niya kanimo ang iyang kaugalingong kinabuhing balaan. Unya mabag-o na ikaw sa pagkaagi nga dili mo na kahimutan ang mga daotang butang, kun dili kadtong mga maayo o gikahimutan lamang gayod sa Dios. Human mamatay si Jesus, nabanhaw siya, nabuhi siya pag-usab, o mipauli siya ngadto sa langit nga iyang gipuy-an sa unang panahon kauban sa iyang amahan. O karon buhi gayod siya, o dili na mamatay, kay iya nang gilumpag ang gahom sa kamatayon o ang gahom ni Satanas. Makagagahom siya labaw sa tanan, o kung ikaw mutuog mutuman kaniya, ang Dios mahimo nga maoy imong amahan. Sa ingon niya na, tabangan ikaw niya. Kung duna ikaw ing balatian, at imanon, og ayuhon ikaw niya, og tawgon mo siya, tubagon ikaw niya. Og dili na siya magatugot, nga ikaw pagagapuson pa sa dautan nga espiritu. Dili mo makita si Jesus, apan siya haduol kanimo, og hingbaluan niya ang tanang mga butang. Madungog niya ang imong mga pulong kung musulti ka kaniya, og buot niya nga ikaw magapakigsulti kaniya sa kanunay, kay imo man siya nga higala nga labing maayo, og imo usab siya nga manluluwas. Kung abuton ka sa kahadlok, sultihi si Jesus og kuhaon niya dayon ang maong kahadlok. Kung magasubo ka, sultihi si Jesus og siya muduol kanimo aron pagalipayon ang imong kasing-kasing. Sa diha nga mutuo ikaw kang Jesus, kinahanglan talikdan mo ang dautan mong kinaiya og ang imong mga sala. Sultihi siya nga buot ikaw mulakaw sa iyang dalan. Sa ingon niya na, pasayloon ikaw niya sa imong mga sala og lipayon ikaw niya tungod, kay makagagaho man siya sa pagpasaylo kanimo og sa paglipay kanimo. Makatabang gayod siya kanunay kung sundon mo siya sa iyang pagmando kanimo. Kagu kabalakan natugog kalaku, sawa ko padawatan akong karon malipayon kahadlok na wala, o ako malipayon kaysa lagi pala. Nahadlok sa hukom niya kay mahugaw ako, sawa ko padawatan akong apan karon pahulay kang Kristong namatay, ug paghukom na wala kay sala na pala. Ang tanyag sa Ginoo pagpala sa sala sa tanan nga mutu sa sala mo. Kalinaw o kalipay, ihatag man sa Diyos. Busa ayaw isikway, dawata si Jesus.
Ang balaang kasulatan nagasulti, busa bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ania karon sila na nga bago. Mao kini usab ang pagpamatuod. Sa usa ka bata nga buta, mingon siya, usa ka butang ang akong hingbaluan, nga ako kaniadto buta, karon makakita na ako. Kung si Kristo mauna ang nagpuyo ug naghari sa atong kinabuhi, kinahanglan muabot ang dakong kabalhinan, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayan, gikan sa kahugawan ngadto sa pagkabalaan. Busa ang tinago sa pagkabalhin sa usa ka tawo mao kung si Kristo magapuyo sa usa ka kinabuhi. Sa dugay ng panahon, ang Dios mitan-aw sa mga tao gikan sa langit. Nasubo gayod siya tungod sa mga tao og mga kabataan nga ani asayuta. Nakita niya nga ang ilang kasing-kasing halayo gayod gikan kaniya og ang ilang mga hunahuna puno sa kahadlok. Nagangit-ngit ang ilang mga mata og ang mga kasing-kasing tungod sa ilang mga sala. Puno sila sa kahadlok mahitungod sa daghang mga butang. Ang Dios nasubo gayod alang kanila, kanimo og kanako manusab. Ngano ba nga nasubo man siya? Ang Dios nasayod nga gigapos kita ni Satanas uban sa malig-ong talikala sa sala, og dili niya buot kitang buhian. Si Satanas nagbihag sa daghang mga tao gikan sa Dios. Ang Dios miingon, buot kong pagawason ang mga tao gikan kang Satanas og bawion ko sila balik kanako. Ipadala ko ang akong kaugalingong anak sa pagbawi kanila, kay siya tupong man gayod kanako og paganganlan siya nga Hesus. Busa mibiya si Hesus amahan ug milakaw siya uban sa mga tao dinhi sa yuta, kay tao man gayod usab siya nga matuod. Apan Dios usab siya nga matuod. Tungod niya na makagagahom siya og takos gayod siya sa pagluwas kanato gikan sa gahom ni Satanas. Og aron sa pagluwas kanato usa ka adlaw ni ana si Hesus namatay sa krus. Apan ang kamatayon dili makapugong kaniya, busa nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Og pinaagi niini nga pagkabanhaw gilumpag ni Hesus ang gahom ni Satanas og sa mga daotang espiritu usab. Kini nahimo niya tungod kay labi siyang makagagahom kay kang Satanas og sa mga daotang espiritu. Pamatia kung giunsa ni Hesus pag-abog ang mga daotang espiritu. Usa ka adlaw niya na may usa ka tawo nga midagan ngadto kang Hesus. Kining tawhana nagasyagit og samaran siya og ang iyang kaugalingon puno sa dugo, kay gipasudlan siya sa daotang espiritu nga buot mulaglag kaniya. Si Hesus wala mahadlok kanila. Busa giduol ni Hesus ang tao og misulti siya nga nag-ingon, daotan nga espiritu, pahawa og biyain ninyo kining tao. Si Hesus misulti lamang kanila og kanaigo na. Mikalagiw dayon ang mga daotang espiritu gikan sa tao. Kung haduol si Hesus, mukalagiw gayod ang mga daotang espiritu. Og kining tawhana nga naluwas gayod, miduol kang Hesus og ningon, salamat Ginoong Hesus, karon bag-o na ako nga tao, kay gihinginlan mo ang mga daotang espiritu. Og karon musugod na ako sa tibuok kong kinabuhi sa pag-alagad kanimo. Agalon ko ikaw sa kanunay. Si Hesus mao ang makagagahom nga mianhi aron sa pagluwas kanimo ug kanako. Kung mutawag ka kaniya og himuon mo siyang imong Ginoo, karon luwason ka usab niya. Kuhaon niya ang mga dautan nga naa sa imong kasing-kasing. Mao siya ang makagagahom gayod kung kauban mo siya, dili ka gayod mahadlok sa mga daotang espiritu og wala ikaw ing pagakahadlokan sa bisan unsa pang panahon. Manuol kita kang Hesus og sumunod kaniya nga magatuman og magasalig kaniya og sa iyang mga pulong. Si Hesus mangutana kaninyo karon,
Kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibok kalibutan ug mawala ang iyang kalag. Kay unsa man ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Kinabuhi ko lamang ikahalad sa Diyos, kanimo magadawig sa mga awit man, usa lang pag-ampo, Ginoo kong Jesus, alang sawi mong himayang dili tupngan, kanimo magdugyan. Ang mga panahon ko, Ginoo imo man, ang taknangan ang agi sa kahangturan man, kalag nagakamatay sa kasalanan naman, tabangi ko Ginoo sa pagmantala sa kaluwasan mo. Kinabuhi ko lamang imuhana o Diyos, tanan akong itugyan ug ako matuman, ikaw nga nagahatag kana kuning tanan, gamit aking kinabuhi Ginoo ko, alang gyud kanimo. Suginlan ko kamo sa usa ka kahibulongang nahitabo dinhi sa kalibutan. Matuod gayud kini og maayong hisayran ninyo nga ang paghibalo ni ining hitabua magahatag kaninyo sa pakigdait ug kalipay. Unsa man kana? Ang tao nga si Jesucristo nabanhaw gikan sa mga minatay. Wala ba siya mamatay sa krus? Oo, namatay siya apan nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw. Apan dugay na kana, giunsa man pagkahibalo? Usa ka babaeng ginganlan og Maria Magdalena mingadtos sa lubnganan kaoban sa iyang mga higala ug hingkaplagan nila nga kini wala na isulod. Nakita usab kini ni Pedro ug ni Juan. Tingali gikawat ang lawas ni Jesus. Dili mahimong kawaton kini kay may mga sundalo man nga nagabantay sa lubnganan. May lain bang nakakita kang Jesus human sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay? Oo, nakita siya sa daghang mga tao. Una gayod nga nakakita kaniya mao si Maria Magdalena didto sa tanaman nga gilubngan kaniya. Unya nakita usab siya ni Pedro og sa 5 kagatos ka mga tao. Tingali og espiritu lamang ang ilang nakita. May lawas ba gayod siya sama sa taong buhi? Dili siya espiritu. May usa ka tawo nga ginganlag si Tomas nakahikap gayod sa iyang lawas. Labot pa mikaon siya kauban sa iyang mga higala. Ang espiritu dili mahikap o dili usab mukaon. Ngano mang gibanhaw siya gikan sa patay?
At tungod kay mauman siya ang anak sa Dios, ug dili mahimong gapuson siya sa gahom sa kamatayon. Nagapaila kini usab sa iyang pagdaog batok kang Satanas. Ang pulong sa Dios nagaingon, kung si Kristo wala mabanhaw na ng inyong pagtuo walay kapuslanan o ganapa kamo sa inyong mga sala. Himayaon ang Dios na banhaw si Jesus. Kinahanglan pa bang mahadlok sa kamatayon ang mga Kristohanon? Dili na kinahanglang mahadlok sa kamatayon ang mga Kristohanon. Kahit kung mamatay siya, muadto siya dayon sa langit kauban ni Kristo. Hain man si Jesus karon. Si Jesus? Atua siya sa langit, ug nagaampo siya sa amahan alang kanimong kanako. Kung atua siya sa langit, halayo siya sa iyang mga katawhan dinhi sa yuta. Dili. Siya nagapuyo usab sa sulod sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa nga nagasalig kaniya. Ginatudlo niya kanato ang iyang kabubuton aron dili na kita mahisalaag gikan sa dalan sa langit. Mubalik pa ba ang Ginoong Hesus dinhi sa yuta? Sa katapusan sa kalibutan, mubalik siya dinhi aron sa paghukom sa tanang tao. Buhi sila kung patay. Hukma niya sa silot ang mga dautan ug dadon niya sa langit sa wala na'y katapusan ang mga nanagsalig kaniya. Kanos aman siya mubalik? Walay bisan kinsang tao nga nasayod niini. Miingon siya nga kinahanglan kitang magapangandam aron dili kita maulawan sa atong pagsugat kaniya. Tungod ni ana, mangandam ka ug mangayo ka sa pasaylo sa imong mga sala ug pangayo kaniya ang bag-ong kasing-kasing aron mahimo ikaw nga iyang anak. Kun magaantos ta og mga pagsulay, kita sabtin talun aron ta mabugnaw. Apan mo anhi siya ug kuhaon tanya. Unya lumahana uban gayud niya. Iguna ang tanan kung makita siya, dawalay pagsulay kung naa siya. Kung matutukan niya, mahanong kasubo, ning kinabuhian kung naa siya. Usahay mo abot ang mga suliran, wala tay mahimo ug way makatabang. Apan may usa lang nasayod sa tanan, itugyan lang kang Jesus ang imong suliran. Iguna ang tanan kung makita siya, dawalay pagsulay kung naa siya. Kung matutukan niya, mahanong kasubo, ning kinabuhian kung naa siya. Sa atong pag-alagad kaniya ang tanang mga butang dili masayon,
Tungod kay siya nag-ingon sa iyang pulong, kay gikatugot kaninyo nga tungod kang Kristo kamo dili igo rang mutuo kaniya kun dili nga kamo magaantos usab tungod kaniya. Ang pagkinabuhi nga Kristohanon adunay daghang nga kalipayan ug duna usay kalisdanan. Si Kristo mao ang atong kalipay. Pamati, kay mga pulong kini sa matuod nga Dios alang sa mga tao. Kining matuod nga Dios atua sa langit, og nagaingon, adunay duha ka dalan, ang usa padulong sa itaas ug ang usa padulong sa ubos. Ang usa maayong dalan ug ang usa daotang dalan. Ang usa dalan ni Hesus ug ang usa dalan sa yawa. Kining dautan nga dalan masayon ug halapad ug daghan ang nagalakat niini sukad pa sa pagsugod sa kalibutan. Apan musangpot kini sa kangitngitan o sa paghila. Ang mga nanaglakaw ni ining dalana na nagpasan sa mabugat nga lulan sa sala, kay wala sila mahigugma sa Dios. Mahilas ang ilang mga pulong, dautan ang ilang mga kasing-kasing. Dili gayud sila buot mulakaw sa dalan ni Hesus. Kung dili sila mutuo sa pulong sa Dios, mahulog gayud sila sa kangitngitan o sa kasakitan nga walay katapusan. Dili gayud sila makasulod sa langit kaoban sa Dios. Kung dili nga muadto sila sa infierno sa tibuok nga eternidad. Apan ang dalan ni Hesus masigpit, walay dapit alang sa sala ning dalana. Ang mga dautang buhat ginasaway dinhi, sa maong dalan dili na mahimong dumtan ang imong isigkatawo. Dili na mahimong magahunahuna ikaw og dautan kay mauman kini ang dalan nga ginalaktan ni Hesus. Bisan dili mo siya makita, anagayod siya og andam siya sa pagtubag sa imong igasulti kaniya. Magapakig-uban og magapakigsulti siya kanimo. Mahimo siya nga imong abyan nga mahigugmaon, nga mulaban kanimo kay makagagaho man siya labaw sa tanan. Dili gayod mo tugot, nga mudangat kanimo ang dautan. Pabilin gayod paglakaw diha ni anang dalana, aron ikaw makaabot sa langit kaoban Hesus og sa Dios sa wala nay katapusan. Buot mo bang mulakaw sa dalan ni Hesus? Nandapita siya sa pagpasulod sa imong kasing-kasing aron mopuyo siya uban kanimo. Hangyo si Hesus nga hinluan niya ang imong kasing-kasing uban sa iyang dugo, kay sa ingon niya na luwason ikaw niya gikan sa mga gapos sa yawa og pasayloon niya ang imong mga sala. Sa dihang mutuo ka kang Hesus, biyaan mo na ang daotang dalan ug mulakaw ikaw sa bag-ong dalan uban kaniya. Muhatag siya kanimo og bag-ong kinabuhi ug dili na gayod siya mubulag kanimo. Kini nga dalan maoy maghatod kanimo ngadto sa langit nga puno sa kahayag, kalipay ug mga pag-awit. Si Jesus mingon, papahulaya kanako ang imong kasing-kasing og mawagtang ang mabugat mong lulan sa sala. Agakon, luwason og ubanan ko ikaw sa kanunay. Ang gugma niyan ako, naglansang niya sa krus, sa pagpagkamatay sa sala ko. Kaulaw gikuha, paganhin ni Jesus, gidala niyang tanan nga sala ko. Jesus man luluwas ko, naan niya ang kaluoy, gugma niya way paglubad, alang na ko. Ngadto sa Kalbaryo, siya ginadala, pagbayad sa sa bilib sa sala ko.
siya'y namatay sa tumang kasakit. Diha niya ang lama sa sala ko. Jesus man luluwas ko, naan niya ang kaluoy, gugma niya way paglubad, ay lang nako. Udto kadto, mainit ang adlaw. May usa ka babaeng gikan sa balangay miadto sa atabay aron pagkalos og tubig. Og nakita niya didto ang usa ka tawo nga nagalingkod sa paril sa atabay. Pagbutang niya sa yuta sa iyang banga, misulti kaniya ang tawo nga nagaingon, "Paim na ako." Nahibulong ang babae og mingon, "Dili ikaw namo kabanay? Nganong nagapangayo ka kanako og tubig nga wala man untay panagdait ang imo ang akong katawhan? Kung nakaila ka pa lamang kung kinsa ako, mangayo ka kanako og tubig nga mainom." Mitubag ang tao. "Unsa?" matod sa babae. "Wala kay ikatimba sa tubig ug halalom ang atabay. Asa ka man mukuha og tubig?" Mitubag ang tao nga nagingon, "Ang muinom sa tubig ning atabaya pag-auhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga ihatag ko kaniya, dili na gayod pag-auhawon." Nakahuna-huna ang babae, "Maayo kining balita. Hayahay nagayod unya kung dili na ako kinahanglang mukuha pa og tubig sa panahon sa mainit nga kaudtohon." "Ginoo," matod sa babae, "hatagi ako nining tubiga aron dili na ako pag-auhawon pag-usab. Gilaayan nagayod ako nining pagkalos og tubig gikan sa layo." Og mingon ang tao, "Tawga ang imong bana." Mitubag ang babae, "Wala ako'y bana." Mingon kaniya ang tao, "Matarong ang imong tubag, wala ikaw'y bana, kay daghan ang imong bana apan ang imong ginakapuyo karon dili mo bana." "Dili kini ordinaryong tao," matod sa babae, "kay nahibalo siya sa akong kinabuhi bisan walay nagsulti kaniya." Kung moabot na si Kristo, ang Mesiyas, isulti niya kanamo ang tanang mga butang. Mao kini ang giingon sa among makatigulangan nga may adlaw nga moabot siya og manduan niya kami ngadto sa Dios. "Ako mao ang Kristo nga gisaad sa Dios," mitubag ang tao. Diha-diha miadto ang babae sa mga kabalayan nga nag-ingon, "Umari kamo, tan-awan ninyo ang tao nga nahibalo sa tanang mga butang. Mao siya ang Kristo nga gisulti sa atong makatigulangan nga muanhi. Mao siya ang manluluwas. Kay nituo siya nga si Kristo mahimong manluluwas sa iyang mga sala. Umari kamo og tumanaw atua siya sa atabay." Busa na ngadto sa atabay ang mga tao aron sa pagsusi nining kagubot. Og nakita nila si Jesus, og ilang gihangyo siya nga mosulod sa ilang balangay, og mopuyo uban kanila sa pipila ka adlaw. Busa miuban si Jesus kanila, og didto siya kauban nila sulod sa pipila ka adlaw. Unsa ba ang tubig nga gitanyag ni Jesus sa babae? Dili kadto tubig sa atabay, kundi ang kalwasan nga magatagbaw sa kasing-kasing. Tanang nagapangayo gihatag niya kanila ang pasaylo sa ilang mga sala og ang kalwasan. Gihatag niya kanila ang kalipay og pakigdait og mihari kini sa tibuok nga balangay. Ang kalwasan gihatag niya sa tanang mingtuo og mingon, siya kanila ang kinabuhing walay katapusan, alang kaninyo og sa inyong mga kalag. Nakadawat ka na ba sa iyang gasa? Si Jesus aniya karon sa paghatag niya na kanimo, kung mangayo ka lamang kaniya. Kasing-kasing ko nalipay, gilwas ako ni Jesus, imaya sa iyang ngalan, kalag ko gihugasan. Ako nagawit ni Jesus, kay siya ang kalipay ko. Siya ang akong manluluwas sa krus.
Nalipay gayod sinaaman tungod kay naayo na ang iyang sanla. Ug buot niyang hatagan si Eliseo og usa ka dako nga gasa. Apan wala mo dawat niini si Eliseo kay nasayod man siya nga ang Dios maoy nag-ayo sa bantugang Siryahanon. Apan si Gehazi, ang asulugoon ni Eliseo, nakadungog sa pulong sa pamalibad sa iyang agalon. Kini si Gehazi, adunay daotang kasing-kasing. Busa nag-ingon siya, nganong dili man ako muambit sa kadato nga gidumilian sa akong agalon. Muadto ako, og sa tago, mangayo ako og bahin niini. Tingali, nalimot si Gehazi. Sa giingon sa Dios sa pagkamatuod ang imong sala igapadaya gayod. Busa giagpas ni Gehazi si Naaman. Mihunong si Gehazi sa atubangan ni Naaman ug sa iyang mga sulugoon. O gipangutana siya ni Naaman, maayo ba ang tanan? Mitubag si Gehazi, ang tanan maayo, apan ang akong agalon giabutan og mga bisita. Og nagsugo siya nga kung mahimo, hatagan mo ako og duha ka ilisan sinina og usa ka talento nga salapi. Gikalipay gayud ni Naaman ang paghatag sa gipangayo. Busa gihatagan niya si Gehazi og labaw pa kay sa gipangayo. Gidawat ni Gehazi ang gihatag ni Naaman o gitaguan niya kini sa usa ka balay uban sa hunahuna nga walay laing nahibalo niini. O Gehazi, sa pagkamatuod, igapadaya gayod ang imong mga sala. Unya mi pauli si Gehazi o gitutukan siya sa iyang agalon nga nangutana kaniya, Gehazi, diin ba ikaw? Mitubag si Gehazi, dinhi raman. Mitubag si Eliseo, nahibalo ako nga may giadtuan ikaw. Dili ka makalimod sa Dios og kanako. Nahinumdum dayon si Gehazi sa pulong sa Dios nga nag-ingon, sa pagkamatuod igapadaya gayod ang imong sala. Og hingbaluan niya nga matuod gayod kining mga pulong. Apan ulahin na, kay miabot na ang hukom batok kaniya. Og si Eliseo miingon kang Gehazi, sukad karon, malukop sa sanla ang imong lawas ug ang lawas sa imong mga anak usab. Kini nga hampak dili na gayod mo bulag kanimo hangtod sa kahangturan. O ulahin na gayod og ang iyang higayon sa paghinulsol og pagbiya sa iyang sala milabay na ug karon ang silot maunay iyang hiaguman. Si Gehazi mipahawa sa atubangan sa iyang agalon, dala ang silot sa iyang sala. Usahay ang silot sa sala, muabot samtang aniapi kita ning kalibutan. Og usahay usab dili, apan dili gayud kana kalikayan sa tapos kita mamatay. Kay ang Biblia nagaingon, gitagana alang sa tao ang mamatay sa makausa, og sa tapos niini ang paghukom. Adunay dalan nga daw matarong alang sa tao, apan ang katapusan niini mao ang pag-anto sa kalayo sa infierno. Apan kadtong na nagdawat kang Kristo ingon nga manluluwas gikan sa Dios, muadto dayon sa langit sa dihang mamatay sila. Ang infierno alang sa mga na nagsalikway kang Kristo, kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon, nga mao ang dayon na gayod nga paghimulag gikan sa Dios, ug ang pag-antos uban kang Satanas didto sa dapit sa kalayo. Apan ang Dios nagahatag sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Salamat nimo Ginoo, giluwas giayo mo ko. Salamat sa paghatag mo, naku sa dakong kalwasan mo. Mao kini ang sambingay sa magpupugas nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga nagatudlo kanato sa pagpamunga aron kita magahimaya sa Dios. Og mingdugo kaniya ang daghang katawhan. Tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan og milingkod, og ang tanang katawhan nanindog sa baybayon. Og siya nagsulti kanila og daghang mga butang pinaagi sa sambingay. Sa pag-ingon, aniya karon usa ka magpupugas miadto sa pagpugas.
og sa nagpugas siya, ang uban nga lugas nahulog sa daplin sa dalan, og nanugok ang mga langgam og ilang gituka. Ang uban nahulog sa kabatuan diin walay daghang yuta, o gilayon miturok tungod kay wala sila'y kalawom sa yuta. Apan sa pagsubang sa adlaw, nangalaw sila, og tungod kay walay gamot, nangalaya. Og ang uban nahulog sa kasapinitan, og mitubo ang mga sapinit, og nagtabon og naglumos kanila. Apan, ang uban nahulog sa maayong yuta, og nagapamunga, ang uban sa usa ka gatos, ang uban kanuman, ug ang uban katluan. Busa patalinghugin ninyo ang sambingay sa magpupugas. Bisan kinsa nga nagapatalinghog sa mga pulong sa gingharian ug dili niya sabton, muanhi ang dautan ug muilog sa napugas sa iyang kasing-kasing, mao kini ang nahapugas sa daplin sa dalan. Ug ang nahapugas sa kabatuan, mao kadtong nagapatalinghog sa pulong, ug sa gilayon gidawat niya nga malipayon. Apan kaniya walay gamot kundili milungtad sa diyutayng panahon lamang, og kung moabot ang kalisdanan kon paglutos tungod sa hinungdan sa pulong, gilayon siya mahipangdon. Og ang nahapugas sa kasapinitan, kini mao kadtong nagapatalinghog sa pulong, apan ang pag-atiman niini nga kalibutan, og ang limbong sa mga bahandi, nagalumos sa pulong, og mahimo siyang dili mabungahon. Apan ang nahapugas sa maayong yuta, mao kadto ang nagapatalinghog sa pulong, ug nakasabot niini. Siya sa pagkamatuod nagapamunga, ang usa kagatos, ang usa kanuman, ug ang usa katluan. Ang atong Ginoong Kristo nagasulti, ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Kung kinsa ang pabilin kana, og ako kaniya, kini magabunga og daghan, kay kung mahibulag kanako, wala kamoy arang mabuhat. Busa kitang mga Kristohanon, kinahanglan nga magapabilin kang Kristo, pinaagi sa pagtuon adlaw-adlaw sa iyang pulong, og sa pagampo sa tanang panahon, aron nga kita magabunga og daghan og magahimaya sa atong amahan. Dakog ugmang Diyos nining kalibutan, gihatag si Jesus sa akong kalwasan. Unya mo balik siya, himayang labihan, gugmang katingalahan. Ang Dios nag-ingon diha sa Biblia nga ang tanang mga tao mamatay sa makausa o sa pagkatapos niya na ang hukmanan sa Dios. Nahibalo kitang tanan nga mga matay gayud kita, apan dili ang tanan na sayod nga moatubang sila sa hukmanan sa Dios human sa kamatayon. May mga taong na nagtuo nga human sila mamatay, moadto sila sa balaang isla kun bukid, apan wala sila'y kasiguruhan. Ginahuna-huna lamang nila kini. Ang Dios nga maoy nagbuhat sa tao, nagasulti kanato sa matuod. Nagaingon siya nga ang tanang tao na nagpakasala batok sa iyang kasuguan. Kung mamatay sila, ang ilang lawas madunot sa lubnganan, apan dili kana mao ang katapusan. Sa ulahing adlaw moatubang sila sa hukmanan sa Dios. Ang ilang mga sala ipaatubang kanila og itambog sila sa walay katapusang kalayo aron silutan tungod sa ilang mga sala. Apan dili buot ang Dios nga mainfierno ang mga tao. Gigugma sa Dios ang mga makasala, ingon nga gidumtan niya ang sala. Busa gihimo sa Dios ang paagi sa pagpabalik sa makasasala ngadto kaniya aron mapapas niya ang ilang mga sala. Busa gipadala niya ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan.
Gianak siya sa usa ka ulay, og mikuha sa atong tawhanong panagway aron siya mamatay sa pagdawat sa atong silot. Matuod siya nga Dios ug matuod usab nga tao. Sa kinabubuton mitugot siya nga ang mga daotang tao magalansang kaniya sa krus. Sa wala pa siya mamatay sa krus misinggit siya, hingpit na. Sa ato pagid dawat niya gikan sa Dios ang bugos nga silot sa atong mga sala. Apan human sa tulo ka adlaw gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga minatay, ug unya mibalik siya sa langit. Og karon nagaandam siya og matahom nga dapit didto sa langit alang sa mga taong na nagbiya sa ilang mga sala og musalig kaniya sa pagluwas kanila. Apan kung ang tao dili mudawat kang Hesus, malaglagayod siya og pasano niya ang iyang kaugalingong silot. Dili maluwas sa tao ang iyang kaugalingon, kinahanglang hangyoon niya si Hesus sa pagluwas kaniya. Pananglitan mo abot ang usa ka dakong baha sa suba. Unya may usa ka taong ianod ngadto sa dagat. Unya may baruto nga mo sa pigad kaniya. Sa maong higayon dunay duha lamang kabutang ang iyang pagabuhaton, ang pagtutok lamang sa baruto o ang pagsinggit sa pagpakitabang. Kung buhaton niya ang pagsinggit o pagpakitabang, naantabangan siya sa mga anaa sa sakayan o iluwan siya aron siya mamaluwas. Ang atong Ginoong Kristo sama gayod ni adtong baruto. Daghang mga tao nga naa sa ganghaan sa kamatayon, apan igo lamang mulantaw kang Hesus og dili mutawag. Ang paglantaw dili igo sa pagluwas kanila, kinahanglan gayud sila nga mutawag og mingon, Ginoong Hesus, umari ka og luwason mo ako, kay ani ako sa kasamok, usa ka makasasala. Kini madungog ni Hesus bisan himuon kini sa kaluya kon sa kalig-on, og luwason niya ang imong kalag gikan sa kamatayon. Ang Dios nagaingon nga may usa lamang kapaagi sa imong kalwasan. Mahuyang da kita kaayo nga dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Kinahanglang pangayoon nato nga si Hesus mahimong atong manluluwas. Og sa ingon niya na, pagapalaon sa Dios ang atong mga sala og hatagan kita niya sa kinabuhing walay katapusan. Kaloy sa Ginoo sa parolan nagsigat, huwag ka na tugin at hugyan ang pagpantay sa sugat. Pasigang suga mo ngadto sa mga balod, kaya dunay nagalulod, hinahanglan luwason. Mingiog ang kadagatan, naguros na ang ang mata sa nanganunod, nagpangita sa sugat. Pasigang suga mo ngadto sa mga balod, kaya dunay nangalulod, hinahanglan luwason. Pasigang suga mo nga napilo kabyan ko, ang mga gianod-anod nangita sa tungguan. Pasigang suga mo ngadto sa mga balod, kaya dunay nangalunod, hinahanglan luwason.
Og sa milingkod siya sa bukid sa mga olibo miduol kaniya sa hilit ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, isulti ka namo, anos kining mga butanga mahitabo, og unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa katapusan sa kalibutan. Og sa mitubag si Jesus nagiyon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon ni bisan kinsa, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan, sa pag-ingon, ako mao si Kristo og magapasalaag sa kadaghanan. Og makadungog kamo og mga gubat og mga dinungog-dungog sa mga gubat. Magbantay nga dili kamo mga lisang, kay kinahanglan nga manghinabo kining tanang mga butanga, apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasod batok sa nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og moabot ang mga gutom, og mga kamatay, og mga linog sa mga nagakalain-laing mga dapit. Ugon niya, daghan ang mga pangdol, og managtinugyanay sila sa usag-usa, og magdinumtanay ang usag-usa, og manggula ang daghang mga bakakong mga manalagna og magapasalaag sa kadaghanan, og tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw, apan ang magapadayon hangtod sa katapusan mamaluwas, og igawali kining maayong balita sa kingharian sa tibuok nga kalibutan, aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod, og unya magaabot ang katapusan. Kay unya moabot ang dako nga kagul-anan nga wala pay ingon sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon, og nga dili na gayod mahitabo. Og gilayon sa human ang makagul-anan ni adtong mga adlaw, ang adlaw magangit-ngit, og ang bulan dili magahatag sa iyang kahayag, og ang mga bituon mga tagak gikan sa langit, og ang makagamhanan sa mga langit mga uyog. Og unya magapakita ang ilhanan sa anak sa tao sa langit, og unya managbako ang tanang mga banay sa yuta, og makita nila nga muanhi ang anak sa tao sa ibabaw sa mga panganod sa langit, nga adunay gahom og dakong himaya. Kay ingon nga ang kilat nagakilab gikan sa sidlakan, og makita hangtod sa kasadpan ingon usab niini ang pagpadayag usab sa anak sa tao. Og magapadala sa iyang mga manulunda, uban ang masipang tingog sa budyong, og ilang pagatigumon sa tingob ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin, sukad sa usa ka tumoy sa langit hangtod sa usa. Unya may duha ka tawo sa uma, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan. Duha ka babayeng magagaling sa galingan, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan. Busa man nagtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kung unsang taknaa mo anhi ang inyong Ginoo. Bulahan kadtong ulipon nga kung moabot ang iyang agalon, hikit-an siya nga nagabuhat sa ingon. Tungod niini, pangandam kamo, kay sa usa ka takna nga wala ninyo hibalui, muanhi ang anak sa tao. Ang langit ug ang yuta moagi, apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato, nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Busa, labi na gayod nga ginapakamatarong kita karon diha sa iyang dugo, malinuwas kita gikan sa kaligotgot sa Dios pinaagi kaniya. Magahulat ako ni Jesus, maglaom sa danan saad niya, sa kaluyahon o sa kusog, sa ligang Jesus, kanang adlaw. Magahulat ako ni Jesus, kahibulungan nga
Nagahulad ako ni Jesus, kadamis kapahulayan niya, sa kagulog, sa kasapit, luwasan ka